sa kalibutan. Si Kristo misulod na nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawa sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao iyang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos. Ug sundo nato siya sa buhing uban sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya diha sa iyang mga pag-anto sa cross, makalaon kita nga makaambit kita sa iyang himaya sa iyang pagkapanhaw. Mag-ampo kita. O Diyos nga magagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyon ni kining mga lukay o mga palma, o himuha kini nga balaan, karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod ta kami kaniya pagayo aron sa kadlaw niya na makadangat kami sa kalipay sa bagong tunhay nga Jerusalem. Kini among ipangayo pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Glory to the Holy Spirit, glory
Magampo kita. Magampo kita. Magagaho magtunahay nga Diyos, gihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinaagi sa pagkatao o pagpagamatay dito sa krus. Hinua kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tao pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimong ta kaming angay sa pag-ambit sa iyang pagabanhaw. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoo maong Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios na usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudloan ako sa Ginoong Diyos, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mabasig ni atong gikapunan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa tuot niyang itudlo kanako. Giabuhan sa Ginoo ang akong sanabutan, ug wala ako masupin ni mabiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni akong buot na hampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga malagnot sa akong bungo. Wala ko ilingiw ang akong nawon sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay nitabang man kanako ang Ginoong Diyos, busa wala ako maunsan. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong pantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa mga pautan.
akong mga sapul, ug sa akong bisti nagrita siya. At panitaw Ginoo, ayaw pagpalalukan ako. Uhinapang ko, dahil sa pagpapangkan ako. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo ngadto sa taga-Corintos. Ang ngayong batunan ninyo ang unahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga maogi. Diyan niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya magunahuna pakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundi sa iyang kaugalingon kabubuon, iya kining gibiyaan o gisulod niya ang kinaiya sa usa ka subuon. Nataw siya sa makanato o nakita siya ingon nga tao. Nakaubos siya o napagsinugtanan hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus, tungod niini ituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Umirtagan siya ngalan na labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanan, binuha na atua sa langit, sa lupa o sa ilang sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus o ang tanan magsangyaw na si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa humaya sa Dios na Ama. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panginoon maningning. Ang pagbasa sa pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala na sa Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo.
pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo nining panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon na kini dito sa ginarian sa Dios. Unya gikuha ni Jesus ang kupang ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, Dawata kini ug bahina kaninyo kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom nining bino hangtod maabot ang ginarian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi paghandog kanako. Human sa panihapon, ikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyo hibaluan nga ang nagbudhi kanako ani adinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios. Apan pagkaalaot ni adtong tao nga nagbudhi kaniya. unya nagpangutan-atay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, Ang mga hari nining kalibutana nagmandok sa ilang mga ginsakupan ug ang mga punuan gitawag og mga dalangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kini buhata. Hinunua ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud, apan ako ania nagsilbi kaninyo. Miulong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong ginagian o ingon nga ang akong amahan naghatag kanako katungod sa pagkahari, himuon ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaon kamo ug manginom dito sa akong lamisa sa akong ginharian. Og manglingkod kamo unya kamo sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan. Ingon nga usa ka mag-uuma maglain sa mga trigo gikan sa mga uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ngunya kung makaibalik kan ikaw kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong mga igsoon. si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. ug miingon si Jesus, Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili pa mo tugtugaok ang manok nining adlaw sa makatulong na ako gilimod. unya miingon si Jesus kanila, Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puyo ni puntil ug walay sandalyas, may nagkulang ba kaninyo? mitubag sila,
Apan karon Miingon si Jesus, ang adunay puyo o puntil kinahanglan magdala ni ini. Kadtong walay espada kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo o iyang o ang halin ipalit sa espada. O sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang naisulat, bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. ang mga tinun-an miingon, Pag-awag dito, ani ay buha ka espada. ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya dito, miingon siya kanila, Kung buot ka, kuha kan kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot mo matuman. Pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya og nagampo. Amahan, miingon siya, Amabol kung buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo maoy matuman. may anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya, ug samtang nag-adto siya sa labihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa kamainiton gayon. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dakong tulo sa dugo. Human sa iyang pagampo, mitindog siya ug mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa labihang kasubo, ug miingon siya kanila, Nganong nangatulog man kamo? Bangon o pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinun-an, nagkuna kanila. Og miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budian ba di ay nimo ang anak sa tao pinangagi usa ka halok? sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya kung unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, ipanigdas na banamo ang among mga espada. ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, Husto na. ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon, ug giayo siya. Unya miingon si Jesus sa mga kadaghuan sa mga pari, ug sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo, ingon man sa mga punuan sa mga Hudiyo nga miadto dito aron pagdakop kaniya. Tulusan ba ako nga kinahanglan magdala pamangkamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag-adlaw uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ninyo ako dakpa. Apan kining tanan kining takna inyo og sa gahom sa kangitngit. Unya gidakop nila si Jesus ug gidalang adto sa balay sa Pangulong Pari, ug misunod si Pedro nga nagpantaw. Sa taliwala sa Juanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babayeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Piling tawhana, kauban usab niya. apan gipanghimaka kini ni Pedro nga nag-ingon, Babay, wala gani ako makaila kaniya. wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya ug miingon. Ikaw, usab kauban niya. Apan mitubag si Pedro. Dili oy, dili ako kauban nila. Unya paglabay sa may usa ka takna, duhay laing tawo nga miingon. Walay duha-duha, kining tawhana kauban gayud niya kay taga Galilea usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala may kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaot.
Milingi ang Ginoo og mitutok kang Pedro og nahinumdom si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa ilabihang pagbasol. Unya gibugal-bugalan og gibunalan si Jesus sa mga tawo nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata ug gipangutana siya. Pag-ana, kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labang hukmanan. Sultihin kami. Miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. Ug pangutanon ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod na sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan. Nan, ikaw ba ay anak sa Diyos? Siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako anak sa Dios. Unya miingon sila. Wala na kita maginahangan pag mga saksi. Kita mismo nakatulog sa iyang kaugalingong mga pulong. Ang tanan mitindog ug gidala nila sa Jesus sa atubangan ni Pilato. Ug dito gisumbong nila siya. Sila miingon. Kini tawhana, hisakpan namo ang kasalaan sa atong mga tao ug nag-awat kanila sa dili pagbayad og buwis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya ang Mesiyas, usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Unya miingon si Pilato sa mga kadakuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga sinutan kining tawhana. Apan misamot pinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Judea o karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato ni ini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa David nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa ni ini, nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayon mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bukat nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilang harianong bisti ug gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadakuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao ug giingnan sila. Inyong ginala kadako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar nako siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsang mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay siya gipadala man niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Apan misinggit ang tibuok bundok sa mga tao. Tatla siya, si Barabas yung buhiin. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod kay siya nakabunok man. Buot si Pilato nga buhian sa Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila sa pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa ikatulong nga higayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisan unsa nga angay silutan sa kamatayon.
ipalatos ko lang siya, unya buhian. Apan ipadayon sila pagsinggit, ug usog nga si Jesus kinahanglan gayud ilansang sa krus, ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahangtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo, ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatay tawo, ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong kanon sa mga tawo nga misunod kang Jesus, ug pipila kanila mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya, ug milingi sa Jesus kanila ug miingon, Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundi hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay maabot ang mga adlaw na moingon ang mga tao, bulahan ang mga babae nga dili mga anak, ug ang mga babae nga wala gayud makapanangkon, ug wala gayud makapasuso ug mga bata. Mao niya kadtong panahona nga ang mga tao mayon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo, ug ngadto sa mga buntod, tabuni kami. Kay kung kining mga butanga gibuhat sa buhi pa sa luha pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kung kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang Calavera, gilansang nila sa Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya miingon sa Jesus, Amahan, pasailua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. ug gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagpindog dito ang mga tao nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon, kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya bino ug miingon, Kung ikaw ang hari sa mga Hudyo, luwasa ang imong kaugalingon. sa ibabaw sa krus isulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay dito mibugal-bugal kaniya, Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon, ug kami. apan gipadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, Wala ka bang mahadlok sa Dios? Kita ani adini, gisilutan sa maorang silot, apan ang silot kanatong duha, angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. ug miingon sa Jesus. Ug miingon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumiin taon ako, kung maghari ka na. Miingon sa Jesus kaniya, Sudayan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. mga alas 12 na antak na sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang pangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang kabil dito sa templo. Kunya misinggit si Jesus sa pagkusog, Amahan, itugyan ko sa inyong mga kamot ang ako espiritu. human siya makasulti ni ini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo
nakakita sa nahitabo, o gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod-gayod nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok dito aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga namugpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kailan Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaangtaw dito aron pagtan-aw ni ining mga butanga. May tao nga ginganlag Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Maayo ug dungganon siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labang hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya habol nga lino ug giputang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa bato. Usa ka lubnganan nga wala pa gayon magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa paglubong dito ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlong igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Maglingkod. Asa mang mahina sa pasyon sa atong Ginoo na tandog yun ka. Niyadtong nakalain-laing mga tao nga nalambigit nila maong kasaysayan o kasinatian, asa mang ka makareli. Kasagaran nato dinhi mga magtutuo magyud basin makarelita sa mga apostoles, ang mga sumusunod ni Kristo. Mga ato rin kamalandungan kay ang atong reaksyon din mahitabua magtub-an man kumusta na magyuta sa atong pagkamagtutuo, kumusta ta sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Kay suma sa atong Ginoo ang gisgutan bahin niya nagsugod na yun pagkatuman. Pero before tingali nato makita ang iyahang ang pagkiling maong pagkatuman, ang yung atong makitaan ang proseso nga nangitabo sa kahilagman ni Kristo isip tao, no? Inaaman ni sa atong unang pagbasa, kung nakamatmon mo asa dapitan ito atong unang pagbasa gikan sa basahon ni Isaias. Unsay giingon? Giingon diri ay gitudluan ako sa Ginoong Dios sa akong angay isulti ang mahibalo akong mudasig niadtong gikapulan. Mao na iyang misyon, no? Usas siyang purpose nga mudasig siya sa gikapulan. That's why sa Ebanghelyo moingon Dios Kristo, dali kamo kanako kamong tanang gikapulan ug namagatan sa inyong gapasan ug papahulayon ko kamo. Ngayon dahil siya, isangon niyo akong lugo ug sundan niyo ako kay malumo ako sa Espiritu. Panayon mo ito magbasa. Matagbuntag gidasig at niya ako sa pagpaminaw matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Sa ato pa
Kini ang tao nga gisgutan ni Propeta Isaias naminaw gyud sa gitudlo sa Dios. Okay, padayon ta. Giablihan niya ang akong salabutan, wala ako musupil ni mubiya kaniya. Giablihan ang salabutan o kining mga tao, wa sad mo resist, wa mo supil. No, nisubot gyud siya nga ablihan niya ang salabutan aron siya makasabot sa mensahe sa Ginoo. Nya wala ako musupil o mubiya kaniya. Tungod diana unsa may ginangatan? Unsa may ginangatan? Sumala sa gigiya sa Ginoo niya, matud pa niya diri. Ipatara ko ang akong likod, niadtong buot mohampak kanako. Hello. Ipatara ko ang akong likod. No? Ipatara ko ang akong likod. Ani mahina tingali angay gyud ang mamalandong. Kay bisan lang usahay kanang imo gilipak lang ka, gibunggab ka sa mayo. Kung hibaw-an nimo nga mao ni tabo, huyaw kayo inikita nimo imo dayon sa sumbagon. Tinuod dili. Kasuway mo na. Buang kang amigo ta, nga mao na imong gibuhat. So magayon, no? Pero ingon sa Ginoo ipatara niya ang iyong likod. Nya tumbot mo hampak niya. In fact, ang iyang tudlo later umingon gyud siya kung ay mo hapak sa mo sampalong nimo sa kaaping sa isbaton, itapayon ang pikas. Oh, itapayon ang pikas. Okay? Mao ni proseso nga naa sa kahilagban ni Jesus, ang anak sa Dios nga nagpakatao, no? Unya og ang akong aping ngadto sa mga nilabnot sa akong bungot. Kanang manghimungo ta kanang ibtong bitaw sakitan ganita usatag sa tagsara na kung sa kagunganog lagnot ng bungot. No? Di kanimo masumbagan tao buhat na. Muna, no? Kung pauwi na nato atong pagkatao, mao dyan ay atong mabuhat. Apan kita sa atong pagkatao dili man unta animal ra. Kibaw ta na og kasabot ta nga ang animal ganahan yun siya comfort, ganahan niya siya pleasure, no? Ana man ang animal, di man ganahan ang animal bisa ka ng kanding nimo di ganahan magbuhat sa init. In fact madugay mamatay man ang kanding kung mainitan pa kayo. Tinuod dili. Mao nang kinahanglan na siya mo pasilong, magsige naglumlot kay aron makapasilong. Okay? Bisan usa mananapa ingon ana. Unya kay kita may pagkamananap man ta, naagyo ta nang maong kiniya. Pero sa kay bulungan go kinaiya o kay balo kinadman zero, dili man kay animal rata. Gihimo taniya suma sa itong hibawan, rational animal kay naa man tayo espirituhanong kinabuhi. Amen? Naa tayo espirituhanong kinabuhi mo nang naa tayo rationality sa atong pagka-animal. Mao na nga ato untang mapandak-an gud sa atong pagka sa espirituhanong kinabuhi nga maminaw bitas buros Ginoo. Kay suma sige sa buros Ginoo dili sa pan lamang mabuhi ang tao kundi sa matagpuro ngay litok sa bakba sa Dios. Kay ang puro sa Dios mao nay tinuray kinabuhi nato sa atong espiritu. Amen. Okay? Sa mauna nga niya po siya kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios busa wala ako mangusa ug gitaon ko nga akong naong ingon nga batong bantiles nasayod ako nga dili ako maulawan. Taon na gid ang naong, no? Mauna nga meaning Semana Santa ato gyud ang mamalundungan ang puro sa Dios. Labi na
ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Kinsa man siya? Si Jesucristo. Kung ang iyang pagtulunan o iyang panig-ingnan, mao nang diha sa atong ikaduhang pagbasa giagni yuta ni San Pablo sa sulat ngadto sa Filipos, niyon siya, ay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Jesucristo nga mao kini. Unsa man diha niya kanunay ang kiniiya gayod nga Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundi siyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan, gihubo niya ang iyang himaya o nagpakatawag sa sama nato sa nang butang ug sa diyang tao na siya nagmangipili ko siyang masanuntanon bisan sa makaulaw kayo pait kayong kamatayon sa cross. Tungod ni ana iya ginoo na konsumit na pabalaan ang iyahang pagkatao, mao na nga sumasayon sa Pablo dinhi, ituboy siya sa mahan labaw sa tanang binuha mo na sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod manlurog dito sa langit dinhi sa yuta, sa ilaw sa yuta, sa pagpasilugod kaniya nga alang sa himaya sa Dios nga amahan. So mao na mga igsoon ang invitation ni ini Semana Santa yun, no? Nga kita magbalaan sa atong kaugalingon pinaagi sa atong pagpamalandong yun o pagpatuhod din nato sa pagtulunan o panig-ingnan ni Kristo. Kaya kanang pagtulunan o panig-ingnan ni Kristo mauna ang kinatudok-ang mensahe sa pulong sa Diyos na sumala pa sa makadaghan na natong gisbitan sa Hebreo 4:7 ang iyang pulong buhi og abti hait pas espada bisan usang espada nga duhay suwab mudulog yun sa pagkuklan sa unod ug sa espiritu ngadto diin nag-abot ang kayukan ug kahiladman nag-usisa kini sa mauna sa tao aron mga bag-o kita. Amen. Aron mga bag-o ta kay kung wala pa ta bag-o sa ginangatan ang mga apostoles nagsunod sa Ginoo, no? Apan sa diyang nagisgot na ang Ginoo nga dunay magbudhi niya o sa ginangatan nagpangutan na sila, ikaw tingali no, no? Iwan ko uban, ikaw gid lang, ikaw malagmit ikaw gyud. Unsa may resulta? Dugay nag-indigay na noon sila kinsay labing hawod nila, kinsay labing dako nila. Amen. Samtang si Kristo misubmit ng kaubos o magsalutan sa butong sa Diyos, taksa-taksa nila nagpatoy-hakaw sa ilang garbo. Kamatun mo nang kusog kahit ang patoy-hakaw sa itong garbo? Kamatun ba mana? Oo, kamatun ba tana? Mawabito na sa kanta na kaysa to, maksurban ba ito? Kayoyoy ba ito? Maksurban ba ito? Masya, ang among kamatis sa mua, marunong puno. Kung ino pa ng palabdan, pusag yung kamatis sa imong naon. Sa ato papasiklap, palabdan na yung Diyos garbo. Patulhakaway kita. Amen? Amen? Kaya, angay na sa ato baga sumusunod ni Kristo, mahina ato na pangayong, ato ng mahubo. Mahubog nga niyang himaya, aron magmasunod-tanon, angay sa atong ihubo ang atong garbo aron masunod ni Kristo sa iyang pagkamasinugtanon. Amen? Kaya kung tayo nagmasinugtanon, kung sa minangatan, magulahan ta uban kaniya. Nagmasinugtanon ka uban kaniya, mabanhaw sa ta uban kaniya. So in other words, unsa may tawag nga ato gyud mapapag-o ang atong mga panabot, panlantaw, gituhuan ug baruganon. Amen. Amen. Aron magpuyo na gyud ta subay sa baruganan pagtulon-an ni Kristo. Sumanang karon andam gyud mong mabarog nga kamo mga sumusunod ni Kristo.
andam na tang mabaro. Dahil kung andam na tang mahubo sa atong mga sala. So isalikwan niyo ang sala, para mabuhi kamo diya sa pag-anak sa Dios diya ni Kristo. Isalikwan niyo pagdanis sa lautan o pumulipon sa sala. Isalikwan niyo sa Satanas, ang amahan sala, o prinsipe sa ngikitan. Mapuyo naman siyang pagtuo sa Diyos amahan, makagahon sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta. Mapuyo naman siyang pagtuo sa Diyos Ginoong sa Kristo, bugtong anak sa Diyos, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, na tao ni naragabihin. Isaki na po sa Pilato na matay kilabong, sa katulong kadlaw na banhaw, isa ka siya sa langit, kung karoon nagalingkod sa taong samahan. Gikan dito, mabalik siya, ang pagbuong sa mga buhay sa mga natay. Mapuyo mo sa mga pagtuo, Puyo mo sa pagtuo sa mahan sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa Diyos sa mga santos, sa masayluan sa masala, sa magbanaw sa lawas sa kinagandaayon. Karoon diha sa itong commitment na mapuyo ta sa pagtuo, mapanaw ta ng kinabuhi sa loob sa mga lakang ni Kristo, ato yung ihalad atong kinabuhi ngadto kaniya karon. Sa hilo mohimo ka personal commitment, paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa Ginoo isip iyang tinubos iyang sumusunod. Ginoo, ni anang imong katawhan, ipadayag ni Ginoo sa among pagkaandam musunod nimo. Si Pedro, bisag andam siya nagpakamatay nimo tungod kay wala pa tinuray sa maandam na limod niya. Kami sa loob ni angkon nga sa makadaghan namo pinagi sa among kinabuhi, sa among gibuhat, sa among mga salat-amon kang nalimod Ginoo. Amon na yung gibasulan o ginusulan, kang Ginoo, hatagi ni kusubo kadasig sa tinuray na pagsunod kanimo sa pagpanaw sunod sa imong mga lakang. Ikaw man Ginoo, kinsa tubuot mo sunod kanako, magkatog baliban sa gustuhan, pasan sa krus sunod sa akong mga lakang. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Ayon sa simbahan sa tibuok kalibutan, na nagasunod sa atong maluluwas sunod sa niining Semana Santa, mag-ampun sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo sa panagkatawag, kanasurat, kanahita o kalinaw, mag-ampun kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampuhan sa mga nag-anto sa bisag unsang sa mga sakit. Mag-ampun kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo sa usa ka espiritu na sulod, pagpagdungo ng mga kasalamatan sa umiigil sa pinili ng mga adlaw. Mag-ampun kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo sa kapatirayan sa mga matuuhan ng mga matay. Mag-ampun kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo ug amahan uban sa malinawon nga kusog, nagpakamatay ng imong anak alang kanam. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog, samtang among kipadagat na kanimo ang among mga pagampo, aron pinaagi niini makasunod yun kami kaniya. Kini among ipangayo pinaagi sa mga Kristo among Ginoo. Amen. Oh
igsoon, mga butang atong halat, dawaton, o mga paimuot samahan makagahong sa tanan. Parating ka sa Pinoong sa kasisyo dito sa matabang, alang sa pagkain paghimaya sa rangawan, alang isang sa kapislanan nagsitibot ng Santos na sinimahan. O Ginoo, ang pagpasakit o pagkamatay ni Jesucristo, imong bugtong anak, maghimo unta nga makapaimuot kami kanimo, kay kung kamera wala kami mahimo, apan tinabangan niining iyang hingpit nga sakripisyo, magkabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy, pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Alang ibayaw magpusa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay magagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus, aron hibayran niya ang mga sala sa tanang katawan, ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala, ug ang iyang pagkabanhaw nakakabutalang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagsangyaw kami sa mga himaya, duyong sa walay hulog pag-awi. Santos ginikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang manamo nga lawas ang dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanino og meday, pipikas sa mihatag nila ngadto sa matanunan ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini mao akong lawas may tugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo meday,
mihatag ini ngadto sa matanunan ug mingon, dawag ka kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kali sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, ang mga sala mapasaylo. Buhata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, ninipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagamasalamat kami kanimo, tungod kayo kaming giisip nga ngayon matubang o mualagad kanimo. Himua na kami nga mga lawat nining lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arzobispo, uban sa tanang mga kabispuhan, mga kaparian, o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinamdumi sa magawang isuon nga nangamatay, malawmon nga ubanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa magsudo sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himua kaming ungayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton batas sa katuigan. Uban kanila amo kang daig ug amo kang humayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, nihatag na kanimo magagahon nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa pasalamatong kasing-kasing sang pito nato atong amahan sa langit diha sa mga pulong itudlo ka nato sa atong manunubos.
Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tagumangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaunon sa pagbalik ni sa Kristo among manulubos. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo ayaw tanawa nga mga sala kung nila pagsalig sa inyong simbahan sibo sa magabuton atagi kami sa mga kalinaw kayusa ikaw nga ba'y kahari sa kahangturan ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakanin makita kang kanulihan sa atong paragdait diya ni Kristo. Nagwagtang sa masala sa kalibutan, mulahan ang itawag aron moapil sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, ginakawangay makalawat kanimo, apari pamulong naman ug mamaayo ako. Amen.
O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tuning mga balaang mga gasa ang kamatayon sa imong anak, naghatag ka ng paglaom kung nagligon sa among pagtuo ang iyang pagkabanhaw, maghimunta ka ng mga makanunayon hangtod sa karapusan o magdala ka ng hangtod sa kaluwasang tunghay diha o pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo, mana kaninyo, langin kaninyo ang Diyos ug gahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Ato nang ihalad ang Santos nga Misa, magtubog kita sa pagsunod ni Kristo.